na Bulls Luzon. Balite. Difference. Samura. The Heartthrob. Yan ang kumiling. Sequence. Wait, sudah rin sila. Again, Hollywood. Tiga. Ang pag-upuhay na uminaan ang magkilinig pag-upuhay. Ha? Sabi ang mga cute ito gato. And ang tutagkutan portray. And ang poskusyon, Tiga. Lace up, basket is down. Hindi ang nabaliro na yan eh. Wearing number 22, Ruiz. First personal fouls. Okay, bonus. Throw on Tiga. Parang liro anak Dani na. Ugda na. Pwede daghan son. Pwede daghan nila pura. Jibar! Nalagi bayad. Jibar! Jibar! Bonus throw, Tiga. Power rebound Akla. Fire shot. 2 points. Here we go. Narte. Gio. Nagpas Gio. Yan na ito pumiling. Tati may guwapo. Guwapo pang Runax ni. Kumelen. Yan na ito na big man. Yan na nagkutan. Power rebound. Tiga. Pasto. Brua. Sino ang bulo ha? 5 minutes and 30 seconds. Ruiz. Pass to the Kutan. Yan ang buhat na 10 to shoot per 3 bang. 3 points Ruiz. Ay natin sa atin ng TM Power to the people. 5 minutes and 10. Nartigio. Yan ang kumiling nabog. Boltata. Taykan pagpostiso. Gagkutan. 2 points. Malawa kung kita sa anak ni Mario Garte yan eh. Permission 15. Brua. Taray, giba. Taray. Pasa pa. Huwag na naman punita kay naluoy sa kontra. 4 minutes and 40 seconds remaining time. Offensive foul! Munoz. Sino sa kanto ka lang Pinapataan mo yung kinagaan. Sinto. Kuha mo hanggang sa kuan. Doy.